Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 17 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya nakita sa ikaduhang semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 8. May usa ka pangulo sa mga Hudeo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niya na miadto siya kang Jesus ug mingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kun ang Dios maguban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab." Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba diay siya sa tiyan siyang inahan aron pagpakataw pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Sa Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig og sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayo ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin muros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kinipadulong. Sama usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.